Kita karon nagsugod kita sa ato ang bag-ong series, no? Atong series naguluhan kini og gikan sa pagkabayaran ngadto sa pagkabayani. No? Usa kini kasugilanon sa usa ka babay nga diin atong makita nga dili gayod unta siya angayan pero makita nato dinhi inig padayon nato pagtuon nga kining maong babay gigamit sa Dios susama usab kanato. Mao nang dili kita magtan-aw kun unsa ta asa na ta napita sa atong kinabuhi, kun unsa man ang nahimo nato ang makalapasan, hinumdumi nga ang Dios wala magtan-aw ni anak kundi ang imong kasing-kasing kay gusto sa Dios nga matag usa kanato iyang bag-ohon. So ang title ning ato ang sugilanon. Sugilanon magini siya no, atong wali. Mao ni siya ang daghan pa sa unahan. Ang English ani is gitawag ni siya og plus ultra, no? Non plus ultra. Pero ang atong sugilanon plus ultra kaning atong tukion karon. So nagpasabot kini mga igsuon nga kitang tanan wala gay matarong sa mata sa Dios. O ang sitas nga atong gikutlo gikan sa Josue or Joshua kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 20 pero ato lang basahon hantod sa 14 mga igsoon. Ug akong gihangyo ang tanan manindog ta ug atong basahon kining mga sitas nga atong nakutlo gikan sa Josue ug akong gihangyo nga magtubag-tubag ta. Ako'y una sa bersikulo 1 unya kamo sa bersikulo 2 hangtod kita mahuman. Atong basahon. Og si Josue nga anak ni Nun o Nun nagsugo sa hilom og duha ka tawo ingon nga tigpaniid gikan sa Sitim ug miingon panglakaw kamo tan-awa ang yuta ilabi na ang Jericho. Og sila nanlakaw og miadto sa balay sa usa ka babay nga nagbaligya sa iyang dungog nga ginganlan og Rehab og mipabilin sila didto. Apan ang babay mikuha sa duha ka tawo o gitaguan niya sila og siya mingon, tinuod may mga tawo nga mianhi kanako apan wala ako mahibalo kundiin sila gikan. Bersikulo 5. Apan iyang gidala sila ngadto sa atop sa balay ug gitaguan sila sa mga dagami sa tanom nga himuong lino nga iyang gipahimutang sa ibabaw sa atop. Sa wala pa may sila manghigda si Rehab o Rahab miadto kanila sa atop. Bersikulo 9. Nawala. Okay, padayon akong basahon. O mingon siya sa mga tao, ako nahibalo nga ang Ginoo naghatag kaninyo sa yuta og nga ang pagkahadlok kaninyo miabot kanamo og ang mga tanang mga nagpuyo sa tibuok yuta natunaw sa inyong atubangan. Kay kami nakadungog kung giunsa sa Ginoo pagpauga ang mga tubig sa dagat nga pula sa inyong atubangan sa diha nga nanggula kamugikan sa Ehipto. Ug unsa ang inyong gibuhat sa duha ka hari nga Amorihanon nga didto sa tabok sa Jordan kang Sihon ug kang Og ang inyong gipanglaglag sa hingpit. Ug sa among pagkabati niini ang among mga kasing-kasing nga tunaw ug walay kaisog nga nagpabilin kang bisan kinsa nga tawo tungod kaninyo. Kay ang Ginoo nga inyong Dios mao ang Dios sa langit, sa itaas sa yuta ug sa ubos. Busa karon panumpa kamo kanako sa ngalan sa Ginoo, ingon nga ako naghatag kaninyo og maayong pagtagad. Kamo usab kinahanglan maluoy sa panimalay sa akong amahan ug hatagi ako usa ka tino nga ilhanan
luwasa nga buhi ang akong amahan ug akong inahan ug ang akong mga igsoong lalaki ug mga igsoong babae ug ang tanan nga nasakop kanila ug luwasa ang among kinabuhi gikan sa kamatayon. Ug ang mga tawo miingon kang Rehab, ang among kinabuhi alang kanimo kun dili nimo ipanulti kining among buluhaton. Magmaluloyon kami ug magtinumanon kanimo sa diha nga ang Ginoo maghatag na kanamo sa yuta. Magampo ta. Amahan namong langit nun, salamat Ginoo Lord nining kahaponon nga gidala mo kami dinhi Ginoo sa makausa Lord nga magapamati na usab kami sa imong mensahe pinaagi sa imong balaan nga pulong. Nagampo kami Ginoo nga ang imong balaang espiritu magapataliwala kanamo, magapanglihok Ginoo Lord God sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi. Maghatag namo kaalam ug magtudlo kanamo Ginoo Lord God sa mga pagtulunan Ginoo nga imong ipadayag nining kahaponon. Dalaygon ka Dios sa walay katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Palihog manlingkod mga igsoon. Sugikan sa pagkabayaran ngadto sa pagkabayani, no? Mao ni ang title karon sa ato ang wali. Mao ni ang siri. No, magsugod kita sa bagong siri karong simanaha nga naguluhan og more beyond sa English pala, more beyond. More beyond, daghan pa sa unahan. So, dunay usa ka sugilanon, no? Sa usa ka lugar sa Spain nga ginganlag Valladolid, mao ang lugar nga namatya ni Christopher Columbus. Ilado kay na ninyo, kaya ato nang nasugatan nato na sa eskwelahan. Og siya gibuhatan og monumento nga ang iyang estatwa anaa sa itaas nga anaay kauban nga usa ka babayi nga nagsimbolo sa pagtuo nga nagbantay kaniya sa likod. Agi kini og pasidungog kaniya og sa iyang tiilan na ay nakakulit nga non plus ultra. Sa English, no more beyond. No more beyond. So, sa Cebuano, dinhi nakutob. Wala na sa unahan. So, nga man, mao kini ang motto sa Spanish, no? Sa mga Spaniards o sa mga Kastila. Kaya nagtuo sila nga sila na ang tumoy sa kalibutan. Nagtuo sila nga mauna na ang katapusan, wala na sa unahan, wala na ilaing unahan sa ilang kadagatan. Pag-discovery ni Christopher Columbus sa Americans, diha pa nila nahibaluan nga naa pa ay daghan lugar sa unahan. Kaya nagtuo man sila nga kutob na lang dito. Sumao nga ang pulong non plus ultra o dinhi na lang kutob. Naa sila gibutang nga estatwa sa usa ka leon nga nagkuha ato nagkauras atong non, no? Non plus ultra gikuha sa leon, ang estatwa sa leon ang non ang nabili na lang mao kada ang plus ultra. So ang gipasabot niya na more beyond. Makita nato sa atong kinabuhi nga anaa pag yun di ay daghan. Og labaw sa tanan kinsay naa sa unahan ang atong Ginoo. Amen ba? Magtanaw kita sa atong kinabuhi labi na gyud naatas kawadon. Wala tay paglaom tungod kay sa atong mga sayop nga nahimo. Daghan man gyud tag mahimo ang mga sayop, mga kapakyasan, kasaypanan, kalisod. Usahay mo ingon na tangawa nagikoy paglaom. Makaingon ta ni anak mo igsuon tungod kay hamubo ra gyud kay atong pananaw. Wala na koy mahimo, kutob ra ko dinhi, mo na gyud non plus ultra, non plus ultra. Wala na gyud koy ikahatag. Wa na koy mahimo. Si Pablo sa iyang pag-ingon sa mga taga-Roma City 19, nag-ingon siya, kay wala nako buhata ang maayo nga akong gitinguha apan ang dautan nga wala nako tinguha mao'y akong gibuhat. Ingon ana ang atong mahitabo sa atong kinabuhi kung kita magtan-aw na lamang dinhi kutob dili kita magtan-aw nga aduna pay unahan. Matud pa sa basahon usab sa taga-Roma City 25 nag-ingon siya, salamat sa Dios pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Busa pinaagi sa kong salabutan, ako gayon nag-alagad sa balaod sa Dios, apan diha sa kong lawas, ako nag-alagad sa balaod sa sala. Nabahin kita ang atong pagkatao, nabahin kita mga igsoon, nagtanaw ta sa ato ang kaugalingon. Nakalimot kita nga, kung atong tanawon, nakalimot kita nga ana ang Dios labing gamahanan, makahimo labaw pa sa atong gihuna-huna, o bisan pa sa atong gihanduraw.
So atong tan-awon kay mao kini ang dako nga idea sa ato ang series nga pagahimuon. So atong tan-awon nining maong serye ang pipila ka mga tawo nga dili unta ang ngayan nga mahimo nga karakter sa Biblia nga naiapil sa non plus ultra nga kategorya apan gigamit sa Dios alang sa kahimayaan sa iyahang ngalan. So non plus ultra kanang wala na gyud kay paglaom, wala na kay nakita pa sa unahan. So dunay daghang mga tawo nga ingon kita nganong naa man siya nga dili man siya ngayan. Labi na ginang nagbarog diya sa tubangan ninyo nganong naa man siya diha. Di man na siya ngayan. So ang atong tan-awon dili ako pudi ang si Rahab atong tan-awon. Si Rahab ang karakter sa Biblia, no? Nga atong tan-awon karon. Ang Dios anay katuyuan sa matag usa kanato nga dili kita mahulog sa mao nga kategorya. Mao kini nga nihaom kini karon kining ato ang wali nihaom kini karon sa ato ang pagselebrar sa ikapito nga tuig sa iglesia sa Living Word NRA. So ug atong tan-awon si Rahab sa Biblia, daghan kayo ang mga babag nga iyang giatubang, no? Dili gayud nato maingon nga usa siya ka ngayan nga mahimong karakter sa Biblia nga tawgon og usa ka tawo sa pagtuo. Nakailam siguro mo si Rahab, no? Dili katong inyong silingan. Si Rahab nga atong mabasa dinhi sa Biblia. Mao ni siya, una atong tan-awon. Si Rahab usa siya ka babaeng bayaran. Nahibalo na siguro mo unsa na. So kung mahisgutan gani nga ang ngalan ni Rahab, musantob din sa una sa tao nga ako nakaila ko na niya, usa na siya ka babaeng bayaran o prostitute. No? Walay gisulti kung ngano og unsa hinungdan sa iyang pagka-prostitute apan ang tanan nasayod nga siya usa ka babaeng bayaran. 5 o ka pinakhigayon nga gisgutan kini nga pulong harlot. Kaning word nga harlot, wala gayud kini ilimod sa Biblia nga mao kani ang ingalan kaniya, no? Mao ni ang kamatuoran. Daghan ang mga commentator nagsulti nga basin dili tinuod gyud nga mao ni ang iyang kahimtang. Mao ni nga siya usa ka prostitute. Kay og sa Hebrewanon dili gayud klaro kayo ang pinulungan nga harlot. Nagpasabot usab kini nga innkeeper. So duna say meaning ani sa Hebrewanon nga innkeeper o magbantay sa usa ka motel o hotel o brothel, no? So tungod kay siya tag-iya man sa usa ka brothel. So kanang brothel usa kini ka edipisyo sa balay diin anaa ang gipamutang ang mga prostitute. Mao siguro nga nahinganlan lang sad siya pero sa Biblia maom gina siya. So sa higayon nga mahisgutan ang maong pulong prostitute o harlot sa bagong tugon gitawag kini nato og porni, no? Sa pinulungan nga Griego ug diha nato nakuha ang pulong nga pornography, no? So una usa siya ka babaeng bayaran. Mao ni atong gi-describe nato kung kinsa gayud kini si Rahab. Ang ikaduha usa siya ka babae, no? Kung atong mabasa sa Biblia sa unang panahon, ang mga babae gibaliwala, gidaog-daog, gisalikway, walay bili. Katingalahan ngano nga ang author aning basahon sa Hebrewanon nga nag-apil sa iyang ngalan nga tao nga naa sa pagtuo. So naa na sa Hebrewanon 11, no? Sa pagkatinuod ug inyong imong tan-awon sa Hebrewanon 11, duha ra magyud ang kababaye ang atong makita. Una si Sarah ug ang ikaduha si Rahab. So makita nato dinhi kinsa siya, usa siya ka babaeng bayaran, prostitute, ikaduha usa siya ka babae. Ug arita sa ikatulo usa siya ka langyaw. Usa siya ka hintil. Sumingon tag hintil o langyaw, dili gyud na siya Hudiyo. Nagdako sa pagano nga relihiyon. Nagpuyo sa syudad nga gunubonon sa Dios. Syudad nga gubunon sa Dios ug sila naluwas samtang gigunob sa Dios ang kasikbit nga syudad sa Jericho kay gidawat siya sa Dios pinaagi sa iyahang pagtuo. Sumao na ang dagan sa sugilano, no? Ang makaingon ug magtan-aw sa kinabuhi ni Rahab, ingon na gyud nga milagro na lang gyud sa Ginoo nga mabag-o na siya o maluwas siya. Apan dili sayon alang ni Rahab ang pagtuo tungod sa daghan nga rason. Pinaagi sa pagrisgo niya sa iyang kinabuhi sidang gitabangan niya ang duha ka espiya nga gipadala ni Josue aron maniid sa maong syudad. So dunay duha ka espiya gipadala si Josue ngadto sa Jericho o Jericho diin naabot siya ngadto ni Rahab. Atong basahon sa Hebrewanon 11:31. Gingon dinhi, tungod sa pagtuo si Rahab
nga nagbaligya sa iyahang dungog, wala malaglag uban sa mga dili masinugtanon. Kay iya manggidawat ang mga tigpaniid uban sa kalinaw. So atong makita gidawat niya ng mga tao nga wa niya ilhi. No? Mao kana si Rehab usa ka dili kaayo posible gyud nga mahimo babayi sa pagtuo. Kay nahibalota o gibasa o gisulti, gisugilon kun unsa gayud ni siya. Apan daghan kitag makutlo nga mga pagtulunan gikan kaniya. Atong tan-awon sa asoy ni Josue. Si Josue mao ang naguna nga gisgutan nining maong sugilanon, nining maong drama. Nya nahogra na si Rehab usa siya sa supporting actress, no? So magsugod kita, tan-aw ari kita magsugod sa kaisog ni Rehab. Sulod sa 40 ka tuig nga naglatagaw ang mga Israelihanon, anaa na sila si Josue sa utlanan sa yuta nga gisaad sa Dios ug karon ihatag kini nila ang maong saad. Mao ni ang picture nini, ang hulagway. Ang city sa Jericho giulang usa ka sapa ug sila didto nagkampo ang mga Israelitas. Apan anaa taliwala kanila ug sa yuta nga gisaad sa Dios, ang importante nga syudad sa Jericho nga mao nga nagpadala si Joshua og duha ka espiya sa maong syudad aron pagsusi ug pagtaho kaniya sa kahimtang. So ang picture ani mga igsoon, ang lagway nini nga ang saad, ang yuta sa saad nga gihatag sa Dios nagpataliwala, giuwang kini o nagpataliwala kining syudad sa Jericho diin nga mao ang ilang fortress, mao nang ilahang defense, wall of defense, no? Na mao na naglisod, nagtan-aw sila, gipadad-an ni Jericho og espiya, tan-awa dito unsay mga nahitabo. Atong basahon sa Josue 2:1, ningon si Josue, o si Josue nga anak ni Nun nagsugo sa hilom sa duha ka tawo, ingon nga tigpaniid gikan sa Sitim, ug mingon, panglakaw kamo, tan-awa ang yuta, ilabi na ang Jericho. Og sila nanlakaw miadto sa balay sa usa ka babay nga nagbaligya siyang dungog nga ginganlan og Rehab, og mipabilin sila didto. Siguro makapangutana mo nga sa kadaghan sa lugar nga ilang kaabtan didto pagyud sila sa balay ni Rehab. Sa unang panahon mga igsoon, gamay ra kay ang diferensya sa usa ka motel o usa ka brothel o unsa ba na diha. O kasagaran usara ang tag-iya niini. Kun dunay usa ka motel diha o usa ka hotel o kanang gitawag natog brothel, katong explain nato nga mao na ang puy-anan sa mga babae nga usara ang tag-iya niini. O kinin ay mutang duol sa ganghaan sa syudad diin adto moagi ang panon sa mga negosyante o mga biyahedor. Ang gangaan sa syudad, diin nahimutang ang balay ni Rehab. So dinhi ang balay ni Rehab, ang iyang negosyo, anaa gayud sa ganghaan sa maong syudad. No? O kining maong syudad, wala kini sagol nga dili maayo ang ilang pag-adto didto. Kundi mao kini ang ilang strategic reason. Tungod kay pabor kay sila adto sila didto. Adto sila makasagap og balita kung unsa na ang nahitabo sa syudad sa Jericho kay tungod gisugo man sila ni Joshua. Adto sila dito maminaw o mangutana o mukuha og mga information, no? Ngadto. So kaning lugar makita nato mga igsoon, lugar kini sa Marites. Lugar wala pa may Marites sa una. Lugar ni nga puy-an sa mga espiya kay adto sila makasagap gyud og mga balita kung unsa nang nahitabo sa sulod. So adunay mabasa nato sa Biblia nga ana ay mga lugar nga nagbuhat ang katawan sa Dios ug atong tan-awon mga igsuon kani dili ni mao ilang gibuhat. Duna may nahitabo apan dili kini sama kanila. Atong makita sama ni David. Apan kining maong mga espiya naghimo gyud sila sa sugo kung sa gisugo ni Joshua. Atong basahon sa Joshua 2:3 nagingon, og suginlan ang hari o gisuginan ang hari sa Jericho, tan-awa may mga tao sa Israel nga miabot dinhi karong gabi aron pagsusi sa yuta. Suginlan ang hari. O ang hari sa Jericho nagpasugo ngadto kang Rehab ug nagingon, pagulaa ang mga tao nga mianhi kanimo nga misulod sa iyong balay kay mianhi sila aron pagsusi sa tibuok yuta. So bisag unsa pa ka hilom ang ilang pagsulod, aduna gayon na hibalo. Excuse me.
Aduna gayon nahibalo silang presensya dito sa mga lugar. So gipadad-an og tao sa hari ngadto sa balay ni Rehab nga giingnan siya nga ipagwa ng mga tao dinha kay nanganhina aron mag-espiya sa syudad. Nahibalo gayud ang hari sa Jericho sa iyang katawhan nga naa nagkampo tabok sa suba sa Jordan. Ang dakong katawhan nga mga Hudiyo. Naaarag yun sa atbang nila o kadaghanan sa mga taga-Jericho nahibalo sa pag-iskapo sa mga Hudiyo gikan sa Ehipto. Mao nga nahadlok ang hari sa Hudiyo. So, kahibalo yun sila unsay nahitabo katong pag-iskapo sa mga Israelitas gikan sa Ehipto nga diha na katong panahon ni Moses ug diha na usab si Joshua. Sa Joshua o Hosea 2:4-6 nagingon, apan ang babae mikuha sa duha ka tawo ug gitaguan niya sila. Ug sila miingon, siya miingon, tinuod nga may mga tawo nga mianhi kanako apan wala ako mahibalo kun diin sila gikan. Ug sa diha nga hapit na takpi ang gangaan sa pagkangitngit ang mga tawo ng gula. Wala ako masayo kun diin sila paingon. Gukda dayon ninyo sila kay inyo silang maapasan. Paniyang gidala siya ngadto sa atop sa balay ug gitaguan sila sa mga dagami sa tanom nga himuong lino nga iyang gipahimutang sa ibabaw sa atop. So atong nakita dinhi nga namakak si Rehab. Nasayod kita nga siya namakak ug ang Dios wala makinahanglan sa ato ang pagpamakak ug labaw nga wala siya makinahanglan sa atong tabang aron masulbad ang sitwasyon. Pero mao to'y gihimo ni Rehab. Gialaw to sa Ginoo tungod sa usa ka katuyuan. Mao to nga maluwas ang katong mga espiya. Usa kini kasayop nga pagtuo nga may hinungdan nga mataligam-an nato ang paghimo sa milagro sa Dios. Kana bitaw usahay nga ang atong rason para sa kayuhan atong unahon usay mamakak na lang ta. Nakalimot ta nga ang milagro sa Dios anaa gyud kanunay mao na mataligam-an na lang nato. So kan nahinumdum kamo ni Abraham sa diyang adunay dako nga kagutom sa Sikem katong pagpanaw ni Abraham nga patyon siya sari ug agawon ang iyang asawa tungod sa kaanyag ni Sarah. So gwapa kay si Sarah, nahadlok siya nga patyon siya aron makuha ang iyang asawa. So busa na makak si Abraham, no? Ngita nato si Abraham na makak ug mingon siya nga iyang igsuon si Sarah. Gikuha gihapon sa Dios ang iyang sayop nga pagtuo ug gigamit siya nga founder sa mga kaliwatan sa mga Hudiyo. Kung atong tanawon mga igsuon, ang atoang kahimtang, ang atong pagkatao, dili gayud eksakto, kitang tanan nakasala. Dili nato kalikayan, bisag unsa na takadugay sa nung Kristohanong kinabuhi, mamakak kita usahay. Naagay magpamakak, usay ingnon nato nga white lies. No? Pan sa mata sa Ginoo, ma-white, ma-blue, maunsang kulura na nga bakak. Bakak gyapon na. No? Ato makita din nga ang Dios mipatigbabaw sa atong mga bakak o nagpadayon sa iyang katuyuan diri ka nato. So ayaw mo kaguol, ayaw mo pagawa og paglaom apan ang atong buhaton nga maglikay gyud ta nga dili ta mamakak. Dinhi atong makita nga kalit ang pagdesisyon ni Rehab. Makita nato kalit din siya desisyon kinsa man mga tawhana. Pero naghimo siya desisyon iya pagluwa sa duha ka espiya bisan pagirisgo niya ang iyang kinabuhi. Gitawag niya o gidala sa atop o gitaguan sa mga lino nga tanom nga gipaugaron himuong panapton. So ato makita dinhi nga dili lang ay brutal o motel ang negosyo ni Rehab kundi dili naasab sa negosyo nga panapton. So usa ni siya ka negosyante. Ug dinhi padayag ni Rehab ang nga mituo siya sa ilang misyon ug sa ilang Dios. Ngano man tungod kay iyang gitaguan ang duha ka espiya. Kay wala pataguin niya ang duha ka espiya. Pag abot sa mga tao sa hari patay gyud. Iya pagani girisgo ang iyang kinabuhi. Namakak pagani siya aron dili gayon mahilabtan ang maong tao, ang mga tao. Busa sa Hosea 2:7 nag-ingon, busa ang mga tao migikog kanila sa dalan padulong sa Jordan, hangtod sa dabukanan ug sa nakagula na ang mga nagukod kanila gitakpan nila ang ganghaan. So pagpangguwa sa mga tao nga nigukod kanila, gitakpan na nila ang ilang ang ganghaan. Gisiradon lang ganghaan sa syudad aron kung naa pa sila sa sulod, dili na sila makalingkawas o dili na silang kagawas. So, atong tan-awon ngano nga gihimo niya usa kini karisgo. Gakuyaw gyud ang iyang kinabuhi. Kamatayon ang bugti nini. Sigurado nga patyon gyud si Rehab kung masahiran. Usa kini kamaisog nga buhat sa usa ka babae nga dili angayan tawgon nga babae sa pagtuo. So, arita sa ikaduha.
ang pagsugid sa iyahang pagtuo. Ang una ani ang kaisog ni Rehab. Ang ikaduha ang pagsugid niya sa iyang pagtuo. Confession of faith. So makita nato nga bisan pa lisod, kuyaw, malipayon, lakang alang sa mga espiya gihimo kini ni Rehab. Apan tino kini nga mao ang iyang pagpili sa Dios. Dili ang iyang gibuhat sa pagpanalipod sa mga duha ka espiya, apan atong makita gayod nga mao kini iyang gipili ang pagpili niya sa Dios. Sa bisan unsay mahitabo siyang kinabuhi, apan iyang gitan-aw nga mas dako ug bug-at ang pagpili niya sa Dios. Atong basahon sa Josue 8:11 nagingon. Sa wala pa sila manghigda, si Rahab niadto sa atop ug miingon siya sa mga tao, ako nahibalo nga ang Ginoo naghatag kaninyo sa yuta ug ang pagkahadlok kaninyo miabot kanamo ug nga ang tanan nga nagpuyo sa tibok yuta natunaw sa inyong atubangan. Kay kami nakadungog kung giunsa sa Ginoo pagpauga ang mga tubig sa dagat nga pula sa inyong atubangan sa diha nga nanggula kamugikan sa Egipto. Ug unsa ang inyong gibuhat sa duha ka hari nga Amorreanon nga didto sa tabok sa Jordan kang Sihon ug Og ang inyong gipalaglag sa hingpit ug sa among pagkabati nini ang among mga kasing-kasing nga tunaw ug walay kaisog nga nagpabilin kang bisan kinsa nga tao tungod kaninyo kay ang Ginoo nga inyong Dios mao ang Dios sa langit, sa itaas, sa yuta, sa ubos. So mao ni ang gisulti ni Rahab o ni Rahab ngadto sa duha ka mga espiya. So usahay mangutana ta sa atong kaugalingon o mangutana ta nga giunsa kini pag-abot kaniya ang maong pagtuo. Nahibalo ta unsa si Rahab, nahibalo ta kun unsa ang iyang kinabuhi, unsa iyang pagkatao. Pangiunsa niya pag naabot kini ang maong pagtuo kaniya. Una, nakadungog siya mahitungod sa Dios. Nakadungog ra siya. Josue 2:10 kay kami nakadungog kay giunsa sa Ginoo pagpauga ang tubig sa dagat nga pula sa inyong atubangan sa diha nga nanggula kamo gikan sa Egipto ug unsa ang inyong gibuhat sa duha ka hari nga Amorreanon dito sa tabok sa Jordan kang Sihon ug kang Og nga inyong gipalaglag sa hingpit. Unsay gingon dinhi? Kay kami nakadungog. Kami. So ang mga kamatuoran nga iyang gisulti nahitabo kini katong iyang gisulti nahitabo kini 38 o 40 ka tuig na ang milabay. So taon-taon na gyud. Apan siya nakadungog sa pagkapika sa pula nga dagat, nakadungog siya mahitungod sa mga tao nga nagsingabot padulong sa ilahang lugar. So nakadungog, updated ni si Rahab. Nahibalo siya gikan pa 40 ka tuig ang milabay, nahibalo siya sa mga panghitabo. So sa karon pa ning panahon na lain ang ingana to niya. Pero sa unang panahon, si Rahab, seryoso gayod sa iyahang kinabuhi. Bisag ingon pa, ayang sitwasyon. Siya nakadungog ni ini. Sila nga nakadungog ni ini. Ug ang tanan nakadungog ni ini. Sa ato pagikan ni Rahab, ug sa tanang mga katawhan, nakadungog ni ining maong panghitabo. So makapaikag o katingalahan nga iyang nasayran mahitungod sa gihunahuna sa katawhan sa kanan. Bisan pa ang gihunahuna sa katawhan sa kanan, ngano iyang nahibaluan. Katong mingon siya dinhi nga ang tanan nagpuyo sa tibok yuta natunaw sa inyong atubangan. Nahibalo siya, tanan, no? So atong makita dinhi sa Josue 2:11 niingon dinhi. Ug sa among pagkabati nini ang among mga kasing-kasing nga tunaw ug walay kaisog nga nagpabilin kang bisan kinsa nga tawo tungod kaninyo. Kay ang Ginoo nga inyong Dios mao ang Dios sa langit, sa taas ug sa yuta, sa ubos. So siya miingon nga nakadungog kami mahitungod ni ana busa kami nang hadlok. Natunaw ilang kasing-kasing ug nawala ang ilang kaisog. So ato ko hinumduman nato 40 ka tuig ang miagi. Adunay 12 ka espiya gipadala si Moses. Ug napulo na lang ang nabalik. Ug sila miingon nga manindot ang lugar apan adunay higanti. Ug sila sama lang sa apan-apan. Mao ni ang gi-report sa napo apan mitubag si Joshua ug si Caleb
nga ang atong Dios labaw pa kadako nila. Ang napulo nagisgot nga manindot ang lugar, apan ningon sila nahihiganti. Muran lang tag-apan-apan. Pero ang atong tanaw ng kamatuoran, ang mga taga-Kanaan nahadlok gayod sa mga taga-Israelitas. Kung atong natiman-an unsa ang gisugid ni Rehab, no? So mao ni atong makita gidala ni nato dinhi tungod sa usa ka importante nga prinsipyo. Pag-abot sa problema, ang gahom sa Dios ginahanglan kanunay mo klaro sa ato ang panglantaw. Inigabot sa problema, gilantaw na sa Dios ang ato ang mga suliran. Anaara ka nato kung magsalig kita sa ato ang kaugalingon. Kay kasagaran na ba kung makita nato nga sayon, ako lang na Lord. Pero Kristo na gani, imo na Lord. Ingon ta na. Ang Ginoo nag-ingon bisan unsa kagamay, unsa kadako, ang tanan dad-ad diri kanako. Wala na siya magpili. Diha kita magkalisod apan kung musalig ka sa Dios. Diha kita magkalisod kung musalig kita sa atong kaugalingon. Apan kung musalig kita sa Dios, mawagtang ang imong kalisod o ginumdumi nga dako pa sa imong kaaway ang Dios. Mas dako pa ang atong Dios kaysa atong giatubang ng mga suliran sa atuang kinabuhi. So atong makita dinhi, una, nakadungog siya mahitungod sa Dios. Pero dili lang kutob dinha, nipadayon siya. Wala siya mohunong. So ari sa ikaduha atong makita nga si Rehab mituo sa iyahang nadungog. So nakadungog siya ug mituo siya sa iyahang nadungog. Kita makadungog ganita moingon dayon ta nga ato si is to believe. No? Lahi ang prinsipyo sa Ginoo. Tuo aron ka makakita. Dili kay to see is to believe, but believe so that you can see. Mao na ang pamaagi sa Ginoo. Mao ni iyang giingon sa Hosea 2:8-9. Sa wala pa sila manghigda si Rehab, yadto siya sa atop, umingon sa mga tao, ako nahibalo nga ang Ginoo naghatag kaninyo sa yuta, ug nga ang pagkahadlok kaninyo miabot kanamo, ug ang tanan nga nagpuyo sa tibuok yuta natunaw sa inyong atubangan. Klaro kay nga atong giingon dinhi nga wala siya moingon nga unsay akong gisulti, apan ingon siya ako nahibalo mismo, personal. Wala siya moingon nga sa akong pagtuo ang inyong Dios wala. Dili na mao yang gisulti. Wala usab siya moingon nga ako naglaom nga ang inyong Dios. Wala. Apan sigurado gid ang iyang giingon. Mao nga mingon siya sa mga tao, ako nahibalo mismo nga ang Ginoo naghatag kaninyo sa yuta, ug ang mga pagkahadlok kaninyo niabot kanamo, nga ang tanan nga nagpuyo sa tibuok yuta natunaw sa inyong atubangan. Usahay magtudtod ta. Sa atong nahibaluan, moingon ta nga ambot lang, no? Magduda. So inyong makita nga ang pulong Ginoo kapital. Makita nato ang pulong nga Ginoo kapital. Mao kini kay sa unang panahon adunay ngalan ang mga Dios, no? Ug mao ni ang Ginoo kapital kini, ang Ginoo sa Israel mao nga gitawag og Yahweh. Mao ni siya ang balaan nga Dios nga ni patigbabaw nga naa sa Israel ug mga Dios sa mga Israelyanon. So atong tanawon sa Hosea 2:11. Mingon dinhi sa amo ug sa among pagkabati niini ang among kasing-kasing nangatunaw ug walay kaisog nga nagpabilin kang bisan kinsa nga tawo tungod kaninyo. Kay ang Ginoo nga inyong Dios mao ang Dios sa langit, sa itaas ug sa yuta sa ubos. Gideklarar ni Rehab kung unsa ang Dios sa Israel nga iyang nailhan. Wala siya mo gamit sa pulong nga kita. Apan miingon siya nga ako nahibaw ako. Wala mingon siya nahibaw kita. Gipersonal yun. Siya yun mismo. Nahibaw ako nga siya Dios. Ang uban nakadungog apan si Rehab nahibalo siya ug siya mituo. Sa ato pa siya nakadungog lang apan mituo siya. So ug tan-aw nato wala si Rehab niya 38 ka tuig ang milabay mahitungod sa Red Sea. 38 years ago niya ang nilabay sa atong panahon nila ang pagpikas sa pula nga dagat.
Wala pa siya ni atong panahon na. Panaon sa iyang giingon, nahibaw ako. Nakadungog lang siya, apan siya mituo. Daghan ang mga Hudiyo nga nakasaksi, apan wala mutuo. Sama sa ato ang kinabuhi. Igo lamang kitang nagsugilon ang Biblia kanato nga mao kini ang mahitabo. Nakadungog kita sa mga magsasangyaw, nakadungog kita sa mga ubang tao nga kaigsuonan, nagsangyaw kanato mahitungod ni Kristo. Apan igo lamang kitang nakadungog, wala kita mutuo. Apan si Rahab nga usa ka babaeng bayaran, nakadungog lamang siya, apan siya mituo. So ang kadaghanan hadlok, apan si Rahab wala. Mao kini ang nakalahi niya sa uban. Wala siya magpadala sa kahadlok hinuon, ang kahadlok nag-usab gikan sa pagkadili magtotoo ngadto sa pagka magtotoo ug iyang giila ang Dios sa Israel nga tinuod nga Dios sa langit ug sa yuta. Tiam na. Ug atong tan-awon mga igsoon, unsa may nakapadasig nakapaisog ni Rahab ang iyang kahadlok. Ang iyang kahadlok mo ay nagdala kaniya nga nahimo siya, nabag-o siya. Wala siya magpadala niini. Tungod kay gikan siyang pagkadili magtotoo, tungod sa iyang kahadlok sa Dios, nahimo siyang magtotoo sa iyahang nadungog nga iyang gituhuan. So matag oportunidad sa kahadlok atong timan-an. Sa matag oportunidad sa kahadlok, usa kini ka oportunidad sa pagsalig sa Dios. Sa matag higayon nga kita mahadlok, hinumdumin ninyo nga oportunidad na nga kita mosalig sa Dios. Kay wala gyud tay mahimo kung wala siya. So iyang gisugid nga siya mituo sa daghang pamaagi. So una, pagtago sa duha ka espiya, no? Mao ni pagsugid niya siyang pagtuo, sa nga mituo siya pinagi sa daghan nga pamaagi. Ang una iyang gitaguan ang duha ka espiya. Nga wala siya makaila. Wa siya mahadlok, nga basin siya patyon, wa siya kaila ni mga tawhana. Paniyang gipadayon, gitabangan. Ikaduha, pagbitay niya og pisi nga pula sa iyang bintana. Mao ni ang gisugilon atong tanawon sa Josue 2:12-18. Ingon dinhi, busa karon panumpa kamo kanako sa ngalan sa Ginoo, ingon nga ako naghatag kaninyo og maayong pagtagad. Kamo usab kinahanglan maluoy sa panimalay sa akong amahan. Ug hatagi ako og usa ka tino nga ilahanan. Luwasa nga buhi ang akong amahan ug akong mainahan, ang akong maigsuon lalaki ug maigsuong babayi, ug ang tanan nga nasakop kanila og luwasa ang among kinabuhi gikan sa kamatayon. Katurosin ingon dinhi. Ug ang mga tawo mingon kang Rahab, ang among mga kinabuhi alang kanimo, kun dili nimo ipanulti kining among bulhaton. Magmaluluyon kami og matinumanon kanimo sa diha nga ang Ginoo maghatag na kanamo sa yuta. Unya iyang gitonton sila sa usa ka pisi agi sa bintana, kay ang iyang balay diha man sa daplin sa kuta. Mao nga nagpuyo siya sa kuta. Ug siya mingon kanila, pangadto kamo sa bukid kay tingali unya og makit-an kamo sa nagukod kaninyo. Ug panago kamo dito sulod sa tulo ka adlaw hangtod nga mamauli na ang mga nagukod kaninyo, ug unya makapadayon kamo sa inyohang lakaw. Ug ang mga tawo mingon kaniya, kami dili mahimong sad-an nining panumpa nga imong gipanumpa kanamo. Tan-awa sa diha nga kami manulod sa yuta, kining pulang pisi nga imong gigamit aron sa pagtunton kanamo, ihigot sa bintana og tiguma sa imong balay ang imong amahan ug ang imong mga inahan o imong inahan ug ang imong maigsuon ug ang tanang sakop sa panimalay sa imong amahan. So makita nato dinhi ang pagtuo, iyang gisugid iyang pagtuo pinaagi sa pagtago sa duha ka espiya. Ang ikaduha mao ang pagtuo niya, ang katong pisi nga pula nga mao gigamit sa pagtunton sa mga espiya dito sa bintana, mao gingon niya nila nga ihikot kana sa bintana aron sa pagsulod nila dili sila hilabtan. So makapaikag yun nga gisugo siya sa duha ka espiya paghikot sa pisi nga pula sa bintana. So nakuha niya nga idea sa hinumdum atong Passover katong sa mga Hudiyo sa una nga katong the 10th ikanapulo nga plague, no? Katong ikanapulo nga plague mauto ang angel of death, kamatayon, nga ang tanang kamagulangan nga bata mamatay. So nakuha ni nila nga mao nga idea nga
Siya usa ka taga Kanaan ug wala siya dugo sa karnero. Kaya katong sa una dugo man to sa karnero. So wala siya dugo sa karnero nga ipahid siyang pultan apan naa siya pisi nga pula. So mao may giingon sa duha ka espiya nga kaning pisi nga pula nga imong gigamit pagtuntun kanamo ipabilin sa imong bintana kay among makita ini sulod namo diri nga aron kamo dili hilabtan. So pinaagi nini mulabay ang paghukom sa Dios sa iyang panimalay. Dili siya maapil. Mao sa nahitabo sa una. Mao kini simbolo sa pagtuo nga dili makita. Mao ni ang gihimo ni Rehab. Si Rehab adunay kaisog sa pagsugid ug adto usab kita ngadto sa ikatulo. Ang ikatulo niya adunay kaisog si Rehab ang iyang pagsugid sa pagtuo ug ang ikatulo ang iyang kaluoy. So usa kini ka maluluy-on nga tawo si Rehab. Mahitungod kay Rehab ang iyang kaluoy wala siya ingon nga luwasa ako. Tan-aw na to ug at unsay iyang gisulti gid. Ang iyang kaluoy wala siya moingon nga luwasa ako ug bahala na sila. Di ba? Makita na to dinhi. Bahala na sila apan moingon nga luwasa ako ug apan moingon siya nga siguraduha nga maluwas usab ang akong pamilya. So unsa may makita nato sa klase nga tao si Rehab? Luyo sa mga pagtalan-aon nga atong makita kung unsa gayud siyang babae. So aduna siya pagpakabana sa uban. Ingon ba kita ni ana? Mo na itong pangutana. Aduna ba kitay pagpakabana sa uban? Dili ba kaha lang nga ang atong kaugalingon ang atong gitan-aw? So ang pangutana, kanusa ang katapusan nga ikaw mipaambit sa kaluwasan? Kini pangutana sa mga Kristohanon. Kanusa ang katapusan ngay gayon nga kamo nagpaambit sa kaluwasan. So mao na ni ang nahitabo nagsugod na ang gubat sa Jericho matod pa sa usa ka archaeologist nga ang Jericho usa ka lig-on nga syudad ug kun walay milagro di sila kasulod. Usa kini kalig-on nga naghatag og proteksyon sa maong syudad. So ang Dios nagtudlo ni Josue pagmartsa tuyok sa syudad sulod sa unom ka adlaw. Ug sa ikapito ka adlaw nga pagmarcha tuyok sa syudad, yung makapito ka higayon, ang Dios misaad sa ikapito ka adlaw nga maguba ang Jericho. Patingog sa pari sa trumpeta ug musyagit ang mga tao ug ang bungbong sa Jericho matumpag. Mao kini ang nahitabo atong tan-awon sa Josue 6:20 ngadto sa 23. Kini mao ang ikapito ka adlaw sa pagtuyok na Jericho. Mao ni. Busa ang katawan naninggit ug ang trumpeta gipatingog. Sa pagkadungog sa katawan sa tingog sa trumpeta ang katawan misinggit. Sa kusog nga tingog ug ang paril na tumpag nga nahapla. Unya ang mga tao misulod sa syudad, ang mga tao lahos sa iyang giatubang ug ilang gikuha ang syudad. Ug ilang gihurot paglaglag ang tanan diha sa syudad, lalaki ug babae, batan-on ug tigulang, mga laking baka, karnero ug mga asno pinaagi sa sulab sa espada. Unya si Josue miingon sa duha ka naniid o duha ka espiya sa yuta. Pangadto kamo sa balay sa babaeng nagbaligya siyang dungog ug paggulaas gikan nini ang babae o ang tanan nga iya sumala sa inyong gipanumpa kanila. Busa ang mga batan-ong lalaki nga naniid misulod ug gidala sa gawa si Rehab ug ang iyang amahan ug inahan ug maigsuon ug ang tanan nga iya gipagula usab nila. Ang tanan niyang kabanayan ug gipahimutang sila gawas sa kampo sa Israel. Ato makita din sila ni Saad ilang gituman. Si Rehab usa ka babaeng bayaran apan gisalbar siya sa maong kahimtang sa Dios pinaagi sa iyang pagtuo. Sa katapusan si Rehab mituo sa Dios ug siya naluwas. Dili gid matukib sa pulong ang risgo nga iyang gihimo alang sa uban. Nga kung siya masakpan sa hari, patay. Patyon gayud siya. Kamatayon ang bugti niini. So tulo ka butang atong makita kang Rehab. Ang iyang kaisog, ang iyang pagsugid sa iyang pagtuo, ug ang iyang kaluoy sa mga tao. So mao kini ang tulo ka dagko nga tema. Adunay dagko nga tema nga atong makuhaan og mga aplikasyon niining maong sugilanon sa kinabuhi ni Rehab. Una, ang katingalahang grasya sa Dios. Atong makita dinhi mga igsoon sa maong sugilanon nagtudlo kini kanato nga walay dili maabot sa grasya sa Dios. Bisan pa unsa ka pa ka makasasala. Kung tan-aw nimo ang sala ni Rehab,
Gibaliwala kini sa Dios, pinaagi sa iyahang grasya. Wala siguro usa din ninyo nga pareho ni Rehab. Wala. So og nakita nato nga ang si Rehab gipasaylo sa Dios, wala usay dili usab imposible nga kita dili pasayloon. So ang tao gitan-aw sa Dios nga wala gayoy mahimo kung wala siya. So kung tan-aw nato ang sala gayud ni Rehab, kini gihimo ang baliwala gayud sa Dios. Ug yatagan siya og kagawasan ug gipasaylo siya sa iyang mga sala. Ug dinhi makita nato ang padulngan niya mga gayud ang dalan paingon sa langit. Kung ikaw naminaw ug imong gibati nga ikaw dili angayan nga maadto sa langit, kisa may gusto maadto sa langit? Wala may gusto maadto. Undang tagwali. Wala may gusto maadto sa langit ini. Sige, padayon ta. Adto tas pikas. So, ang tao magunahuna nga maadto sa langit, kita magunahuna adto ta sa langit. Nya may impierno di ay, may nagawa mo mutubag. So magunahuna ta nga maadto ta sa langit, pero ang mahitabo nato may impierno ta. Ang imong sala mo hinungdan nga ikaw nagkinahanglan og kaluwasan. Mao ni naka-qualified nato mga igsuon nga kita hatagan og kaluwasan sa Dios tungod kay kita adunay sala. Nganong luwason man ang walay sala? Kay kita nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Nagkinahanglan kita og kaluwasan, no? So kung si Rehab giluwas sa Dios, maluwas usab kita sa Dios. Kay kung siya sad-an o nakabaton og sala, makaluwas usab siya kanimo ug kanako. So atong makita, no? Mahitungod sa kaluwasan kun unya adto nata sa langit. Adunay tulo ka sorpresa atong makita. Kini sugilanon lang. Tulo ka sorpresa dito nato makita sa langit. Una, unsa may inyong hibaw-an? Dito mao. Una, kinsay anaa didto? Nikabot niyo dito. Kinsay anaa dito? Mingon ka nga, wala, nakahimo na sila anang salaa, pero nganong ni sila din eh. Ikaw man ana ang nagtuo, nga ingon ni ana. Ang ikaduha, mingon na sa ka, kinsay wala dito? So daghan kang gadahom, katong mga tawhana, katos Pedro, mga itong tao, katos si Juan, manggihatagon to, maluluyon to. Asa man sila, wa man sila din eh. So una, nangita ka, kinsay naa dito, nakikita ka sa mga tao nga gatuo kang di malangit, pero tuwa dito. Ang ikaduha, nagtuo ka tong malangit, pero wa dito. Ang ikatulo mo ini, kung ano nga surpresa, nindot nga surpresa. Ang ikatulo nga surpresa, nganong tuwa ka dito? Nganong tuwa ka dito sa langit? Naibalo mo sa itubag nini, kini grasya sa Diyos. Tungod sa grasya sa Diyos lamang. Kinsay ko tumato sa langit? Gusto tumato sa langit. Undang tagwali ni gid. Ita. Sige, padayon ta. So doon ay usa ka magtutudlo, nangutana sa usa ka estudyante, sa usa ka bata. Unsa may imong gikinahanglan nga maadto ka sa langit? Mao ni, nangutana sa usa ka bata, ha? Bata ang gipangutana. Kita tigulang na. Gipangutana ang usa ka bata, mingon siya, unsay imong kinahanglan aron maadto ka sa langit? Unsa gitubag sa bata? Ningon siya, sala. May pambata. Nahibalo pag sala. Kita, nahibalo gihapon ta. No? Ningon ang bata, sala. Husto ang yan tubag. Ngano man, kay kitang tanan, nakasala man o nakabsan sa himaya sa Dios. Ug mao ni kahimo nato nga ato ang usa ka butang nga nakahatag kanato og kaygayonan nga kita hatagan og kapasayloan sa Dios. Ug atong tanawon si Rehab, kwalipikado gayud sa iyang nahimo. Ug siya makasasala sa ato kitang tanan, kwalipikado usab. Tanaw nato kinabuhi ni Rehab, grabe siya. Pero kitang tanan nakasala gihapon. Apil gihapon tas qualification nga tagaan ta og kaluwasan sa Dios. Kini ang sugilanon sa dako nga mensahe sa pagtuo alang kanatong tanan. Walay pinakalaom nga bung-aw nga mas laom pa kaysa gugma sa Dios diri kanato. Laom nga bung-aw, nahibaw mo unsay bung-aw? Kanang basta mao nang bung-aw. Sige, padayon ta.
Walay pinakalawom nga bungaw nga mas lawom pa kaysa gugma sa Dios. Walay sala nga grabe nga dili mapasaylo sa Dios. Walay mansa sa imong kalag o sa atong kalag nga dili mahugasan ni Hesus. Pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Kinsa may wala makasala kanato, kitang tanan nakasala. O kita ang atong nga kalag gimansahan sa atong mga sala ang nagkinanglan kinig usa kapag hugas nga walay laing makahugas nini kundili ang hamiling dugo ni Ginoong Hesus nga iya nang gihimo dito sa Kalbaryo 2000 na kapinamiagi. Usay makalimuta sa maong hitabo. Usay atong malimtan nga atong Dios may hinungdan natong tanan nga niapat ta dinhi karon. Nakalimot kita mga igsuon nga pinaagi siyang gugma iya kitang gipaabot hantod karon mga tuiga. Gipaabot ang NRA og 7 ka tuig nga anibersaryo nga atong saulugon karon Domingo. So, ang kinabuhi ni Rahab usa ka testimonya sa pagkamaluluyon sa Dios. Ingon usab ang atong kinabuhi mahimo kining usa ka testimonyo sa kamaayo sa Dios. So ang ikaduha talagsaong gahom sa gipakita nga pagtuo. Sumaw ni atong makita dinhi. Talagsaong gahom nga gipakita sa pagtuo. Si Rahab nahibaluta usa ka babae dili madanihon. Kay balotag unsa siyang klases tao. Wala siya espirituhanong bintaha, advantage, spiritual advantage, wala kay makita niya. Siya walay adlaw nga ipapahulay, wa siya kaila ana. Kanang rest day, Domingo, wala siya kay balo ana. Wala siya magtutudlo mahitungod sa Biblia. Wala nagtudlo niya. Kung atong makita, nakadungog lang siya. So nagpuyo siya sa usa ka immoral ug paganong syudad. Usa siya kababay nga bayaran. Atong makita, atong gidakdak na niya ang tanan niya mga binuhatan apan ang tinud-anay na mga igsuon na kamatuoran mao ni naghatag kaniya og kagayunan nga siya gigahinan og luna alang sa kapasayloan sa iyang mga sala tungod sa kadako sa gugma sa Dios kaniya. Musanto po sa atong hunahuna kung unsa kadaghan ang atong gikinahanglan masayran aron kita maluwas. Mo na itong pugutan na, unsa pagyud kadaghan akong mahibawan nga aron makabaton ko kaluwasan. Hinumdumi mga igsuon, nga dili kini mahitungod sa gidaghanon sa pagtuo, apan kung asa nimo gibutang ang imong pagtuo. Dili sa gidaghanon sa itong masayran, apan gidaghanon sa pagtuo, apan asa nimo gibutang ang imong pagtuo. Unsay imong gituan, kinsa ang imong gituan. Unsay nakahimo ni Rahab nga lahi, simple ra gyud kaayo ang iyang pagtuo sa Dios. Siya usa ka ehemplo sa yano kay nga pagtuo apan adunay buhat. So adunay buhat. Wala ta mohunong diha sa pagtuo kundi giingon dinhi nga usa siya sa ehemplo sa yano nga pagtuo apan adunay buhat. Pinaagi siyang pagtuo, iyang giabi-abi ang mga bisita. Pinaagi na siyang pagtuo, katong mga espiya. Iyang gipanalipdan, gipapauli sa ila nga luwas. Usa kini kabuhat, nga bunga sa iyang pagtuo. O ang pagbitay niya sa pisi, nga pula sa iyang bintana, nga mo'y gisulti sa duha ka espiya, mao kini ay iyang gikan kini siyang pagtuo, nga siya ug sila luwason sa Dios sa panahon nga magubat sa Jericho. So atong tanahon sa Santiago, nganong naghisgot man tagbuhat? Nakita ninyo ningon dinhi. 24:25. Nakita ninyo nga ang tao gihimong matarong pinaagi sa iyang binuhatan ug dili pinaagi sa pagtuo lamang. No? Matud pa ni Pablo, saved by faith. Maluwas ka lang pinaagi sa pagtuo. Pan kun ato tanahon si James, aduna kinahanglan kitag buhat. Pero wala na magsumpake mga igsoon, padayon ta. Ug sa samang paagi dili ba si Rahab ang nagbaligya siyang dungog gihimo man nga matarong pinaagi sa binuhatan sa iyang pagdawat sa mga sinugo ug sa pagpagula kanila sa laing agianan. So ato makita dinhi. Gipakamatarong si Rahab tungod sa iyang gibuhat, dili sa pagtuo lamang. Ang iyang pagtuo mao'y nag-usab niya ug iya kining gipakita. Iya kining gipadayag. So imong makita nga ang kaluwasan ipadayag ug imo kining buhaton. So balik ta matud pa ni Pablo pinaagi lamang sa pagtuo.
kita maluwas. Apan dinhi si James na kinahanglan og buhat. Kay balo mo unsa ning buhat mga igsoon, makita na nato sa Episo 2:10 nga kita ginama sa Dios ug gipabuhat sa mga maayong buhat nga iya nang giandam-daan. Sa ato pa ang maayong buhat nga giandam na daan nga gipahimo sa Dios, ang mga maayong buhat nga inyong nahimo, ako nahimo ug nahimo sa tanan, giandam na daan sa Dios, dili na gikan nato. Matud pa ni Pablo, kita maluwas pinagi sa grasya, pinagi sa pagtuo. Pansi iyang gipamatuod ug iyang gipakita gayud ni Santiago nga kanang maayo nga buhat nga inyong gihimo karon bunga kana sa inyong pagtuo. So dili ingon nga pagtuo lamang, kinahanglan kun duna mo'y pagtuo, kinahanglan ay aksyon, naay resulta, naay binuhatan sama ni Rehab. Gipakamatarong siya tungod sa iyang gibuhat, dili sa pagtuo lamang. Mao ni nag-usab kaniya. Ngayang gipakita, ug imo gyud makita ang kaluwasan nga imo kining ipadayag. Ato kanang ipadayag pinaagi sa resulta sa imuhang pagtuo. So ang katingalahang grasya sa Dios may una, ang ikaduha talagsaong gahom nga gipakita sa pagtuo. So ari ta sa ikatulo nagingon dinhi nga ang talagsaong epekto sa kinatibuk-an nga pagtuo. Ini generational, no? From generation to generation kanang nagkasunod-sunod yun, no? Kinatibuk-an na. Henerasyon hangtod sa laing henerasyon. Unsay nahitabo ni Rahab human sa kapildihan sa Jericho? Ato makita dinhi. Kay wala pa man ta magsugod og gubat ani, no? Apan si Rahab ang babaeng nagbaligya siyang dungog ang panimalay sa iyang amahan ug ang tanan nga iya giluwas nga buhi ni Josue. Ug hangtod nining adlaw siya nagpuyo sa Israel. Dili karong adlaw, kundili ni adtong adlaw sa gisulat kining maong basahon. Naa pa si Rahab, buhi pa. Tungod kay gitaguan man niya ang mga sinugo nga gipaadto ni Josue aron pagpaniid sa Jericho. Daghang panghitabo sa kinabuhi ni Rahab nga wala gayud kita masayod. Sa panghitabo siyang pamilya. Ang atong nahibawan, kung basahon nato sa sugilanon, nahibalo ba mo si Rahab, bisag ingon siya anak nga babae? Naibaluan nato nga siya naminyo ni Salmon. Dili ni Salmon nga makiril, kundi Salmon ni nga tao, no? Mo ni ang pangalan. Nga sa Jewish tradition, si Salmon, matud pa sa Jewish tradition, nga si Salmon usa sa mga espiya nga iyang gitabangan, no? Gitugma sa Dios. Usa ni si espiya nga gitabangan og nasayod si Salmon sa tanan mahitungod kang Rahab. Apan iya kining giminyuan. Kay balo gid siya sa pag-adto niya. Pero yang gigon, I will marry you. No? Pakaslan ti ka. So ang manindot kay mga igsoon, nga kini si Rahab nanganak ni Boaz. Nakailan mo ni Boaz, no? Kini si Boaz mo ni nga makita nato sa basahon sa Ruth. Matod pa sa Ruth 2:1 ingon, si Naomi adunay kadugo sa iyang bana, usa ka taong adunahan sa panimalay ni Elimelech ug Boaz ang iyang ngalan. So usa lang ka henerasyon, one generation lang ang espiya ug ang babaeng bayaran nakabaton og anak. Nga nahimong inila, adunay mga panghitabo sa pamilya ni Rahab ug ang tanan mapalgan nga ang maong kaliwatan nagsugod diha sa pagtuo ni Rahab. Pinaagi sa pagtuo, gigamit siya sa Dios. Si Boaz nakakita ni Ruth nga usa ka Moabite. Unsa man ning Moabite? Dili usab kini Hudiyo. Napalga ni Boaz si Ruth nga naghagdaw sa iyang uma og gisultian niya ang iyang masuluon nga tuyo agid pagbili aron naa siya makuha nga mga lugas alang kaniya. Ug gisultian niya ang iyang trabante nga dili gayud hilabtan si Ruth. Sa Ruth 2:9 ingon ilantaw ang imong mga mata sa uma nga ilang gianihan ug sunod kanila. Wala ba ko magtugon sa mga batan-ong lalaki nga sila dili manghilabot kanimo? Kung ikaw uhawon, lakaw ngadto sa mga tadyaw ug inom sa mga kinalos sa mga batan-ong lalaki. Ug dugan bang niingon siya sa Ruth 2:10. Unya si Ruth miyukbo ug miduko ngadto sa yuta ug mingon kaniya, nganong nakakaplag man ako og kaluoy sa imong mga mata nga ikaw mutagad kanako nga ako usaman kalangyaw. Kadaghanan nato makabasa sa basahon ni Ruth, makita nato dinhi nganong interesado man si Boaz ni Ruth. Siya usa ka tawo nga taas ang baruganan
ug nahimong sensitibo sa usa ka balo nga ubos ang kahimtang. Siguro dito ni makuha sa iyang ginikanan, kaya iyang ginikanan mao man to si Rahab. Ug sila si Boaz ug si Ruth na minyo. No? Nanganak sila og usa ka lalaki ug ang ngalan niini si Obed. Nakailan mong Obed? Wa gyapon. Sige lang. Nanganak sila gingan lag Obed ug wala kayo tay mahibaluan ani ni Obed sa Biblia, no? May tungod kaniya. Gi-mention lang ni iyang ngan ug gawas lang nga nahimo siyang amahan ni Jesse. Nakailan na gyud mong Jesse? Wa gyapon? Sige. Okay, si Jesse adunay 8 ka anak nga lalaki ug ang kamanghuran mao si David. Haring David. So makita nato ang lineage, no? Makita nato ang dagan ug nasayod na kita nini unsay sunod. Matod pa sa Mateo 1:5-6 ug si Salmon ang amahan ni Boaz kang Rahab ug si Boaz ang amahan ni Obed kang Ruth ug si Obed ang amahan ni Jesse ug si Jesse ang amahan ni David nga hari ug si David ang amahan ni Solomon nga asawa ni Uriah, no? Sa Mateo 1 mao ni ang family tree ni Jesus, no? Ug si Rahab ang babaeng bayaran apil ini, kabahin siya sa kaliwatan ni Jesus. Kung ikaw igsuon tinuod nga makaadto gid ta sa langit, makita nato na si Rahab dito. Dili na siya Rahab di harlot. Apan ato na makita ito Rahab anak sa Dios. Usbon siya sa Dios, usa ka talagsaon nga epekto gikan sa yano nga pagtuo sa usa ka babaeng bayaran nga gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan. Ug mao kini ang tulo ka dagko nga tema. Ang katingalahang grasya sa Dios, ang talagsaong gahom gipakita sa pagtuo, ang talagsaong epekto sa henerasyonal nga pagtuo. Alang kang Rahab, more behind. Alang ka nato, daghan pa sa unahan. Daghan pa mga panghitabo nga mahitabo sa atong kinabuhi. Kung makita nato ang kinabuhi ni Rahab, unsa siya? Makita nato ang iyang kaisog, makita nato ang iyang pagsugid, makita nato ang iyahang kaluoy. So dunay usa ka sugilanon. Agig pagtapos, adunay usa ka tigulang. Lain ang tigulang, sorry ha. Adunay usa ka hamtong. Nga dito sa usa ka lugar nga mingaw nga dalan nga duol sa tulay. Dito siya nagbarog ug nagtan-aw siya sa ubos unya iyang gitistingan og kuwag bato kun taud-taud bagyo unam hagbong. So iyang gihug ang bato. Dugay man kay naabot sa iyang una taas-taas gyud. Taas-taas gyud. So igo siya nahuman pagtan-aw dito dunay niabot nga usa ka sakyanan, nga usa ka pick-up nga way klaro ang dagan. Nya mihunong duol niya dayon dunay tawo nga nag-akbo sa Manibila. Nya iyang giduol. So iyang giduol, unsa man ka? Siya nga giatake ko sa kasing-kasing. Ngano man pag sirado sa akong opisina, nalakaw na ang mga tawo nako, wa na ko kapangitabang, ako na lang moadtog ospital. Ni mo to niingon tong hamtong nga layo ra ba ospital ini, napo pa kamilya. Siya na hibaw ko, nya mo to siya, sige tabangan ti ka. Siya ni drive, gidaan niya nga to sa ospital, og laktog nga pagasulti, naayo siya. Gina siya sa doktor, sakto lang gyud ang imuhang pag-abot, pagdalan ining mga pasyente. Kayo gidugay pa nimo og gamay, patay. So ang pangalan nato pasyente mo si Jack. So naayo siya, sa daghang panahon naayo siya. Pag abot di usa ka semana na dito ang mga iyang mga trabahante dito sa iyang lawak sa ospital. Dadaan siyang mga pagkaon, mga bulak. Nya dito sad ang katong hamtong. Pag abot dito sa hamtong niingon na itong katong ang pasyente nga Jack. Nga byudo sa to siya. Niingon siya nga, nakita ninyo ni kaning usa ka hamtong dinhi nga nasa kong tuo. Nahibalo ba mo unsay ang gihimo? Siya nagluwas kanako padungan ni sa ospital. Kay wala pa ning tawhana, wala na mo'y trabaho, luoy kay inyong pamilya, wala na sab ko, patay nako. Ingon niya na ang iyang gisulti. Nya nitan-aw siya ngadto sa hamtong. Ang hamtong sa nitan-aw sa niya, nagtuo ang luha. Ngano man. Kaya dunay sugilanon luyo ni ana. Mo to ni duol siya ni Jack, ningon siya. Jack, ako ang angay magpasalamat nimo. Ako ang angay mo pasalamat nimo nga niabot ka tong higayuna. Kay katong higayuna sa imong pag-abot mao sadto ang higayon ako mulukso na ngadto sa taytayan. Buot kong tapuson ang akong kinabuhi.
So makita nato mga igsuon nga daghan kayong makahigayunan atong pagdesisyon, atong pagabuhaton nga mahimo kini nga magsumpay, nga masinati sa mga henerasyon kung unsa ang atoang pagtuo sa Dios. Ang sugilanon ni Rehab, sugilanon sa paglaom nga ang Dios wala magtan-aw sa imong kaagi. Bisan unsa o kinsa ka, ang Dios mupalingkawas nimo ug maghatag og bag-ong kinabuhi. Daghan pa sa unahan. Magkat-on kita kang Rehab, atong hinumduman nga matag desisyon nga atong himuon, mataglakang sa pagtuo nga atong himuon, aduna kanay kutay o chain reaction o kanang maong chain reaction, mudagan kana didto mahibuluan hangtod gayod ngadto sa langit. Magkatay-katay kana mga igsoon, pinaagi sa pagtuo ni Rehab na himong kabahin sa manindot nga sugilanon nga gisulat sa Dios, pinaagi siyang kaliwatan. Si Jesus miabot sa kalibutan, desisyon nga gihimo pinaagi sa pagtuo sa mahinungdanong personal nga risgo. Misangpot kini sa usa ka talagsaon nga istorya nga literal nga midagan og libuan katuig ug misaylo pa sa original gayod nga nagdesisyon ini nga mao si Rehab. So atong makita mga igsuon, ang matag-usa nato ka kinabuhi importante kana sa Dios. Bililhon ang matag-usa ka kinabuhi sama sa gihimo atong tigulang, nakakaton siya og lekson o lesson o pagtulunan sa iyang gihimo. Nga nakita niya, ini-intervene gyud ang Ginoo. Nagpanglihok gyud ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Kaya itong higayon na, mao na gyud unta to iyang pag-ambak, apan niabot ang masakiton iyang gitabangan, gidala ngadto sa ospital. Dako kay pasalamat niya, pan mas labaw pa ang iyang pasalamat ngadto sa maong tawo kay mao hinungdan nga siya naluwas. Ingon niya na, dako og impact ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Base naara din sa inyong duol, naara sa inyong silingan, naara sa inyong pamilya, nga nagkinahanglan niya ng mga impact sa pagtuo, nga haron madala ka na niya, ngadto sa henerasyon sa umaabot sa atong kinabuhi. Hinumdumi, ang Diyos, nag-ingon ka nato, nga dili kita niya pagabiyaan o dili kita pasagdan. Dili na non plus ultra, apan plus ultra, pasabot niya, daghan pa sa unahan. Anaa pa sa unahan. Anaa ang Diyos sa unahan. Amen? Magampo ta. Salamat o Diyos sa imong mensahe ni kapunon. Nagampo kami Ginoo. Hatagan mo kami kaalam. Nga among masinati gayod. Kung unsa gayod ang imong mensahe diri kanamo nining maong mensahe nga imong gihatag kanamo o Dios. Nagampo kami Ginoo nga ikaw Ginoo makanunay magauban kanamo. Nga imong ipakita kanamo Ginoo Dios nga ikaw ang tag-iya sa tanan. Nga ikaw kanunay anaa sa unahan. Ikaw kanunay nag-una kanamo Ginoo. Salamat ining mga mensahe nga makakuha kami pagtulunan nga magkinabuhi kami. Pinagi sa pagtulunan nga muna kutlo sa kinabuhi ni Rehab. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan. Kini ang pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen.